Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagkog pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Tek Ocampo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan tini sa GMA Davao Complex. Sobra gatos ka mga balay apektado sa tubig baha sa Zamboanga City. Anang report ni Cyril Chavez. Kapin 17 ka mga banay sa sitio Waray-Waray, Barangay Bungyao ang apektado. Human gibaha ang ilahang mga panimalay pasado alas 5 Huwebes sa hapon. Gipahikling una sila sa Bungyao Elementary School kung asa gipanghatagan sila og food packs. Samtang, kapin 122 ka mga balaysab sa Barangay Bolong ang lubog sa tubig baha. Resulta sa paglapaw sa sapa sa mong barangay tungod sa kusog nga ulan. Walay natalang casualty sigon sa Zamboanga City Disaster Risk Reduction Management Office. Base sa pag-asa, ang mata sa bagyong Ulysses anaa na sa 500 kilometers west sa Iba, Zambales, gawas sa Philippine Area of Responsibility. Wala man kini direktang epekto sa Mindanao. Apan lauman ulanon ang pipila ka lugar sa Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula ug Soxargen area. Busa, gitambagan gihapon ang mga nagpuyo sa flood ug landslide prone areas nga magbinantayon. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gitayo og magnitude 5.3 nga linog ang Burgos, Surigao del Norte kagahapon sa hapon. Banda alas 3 hapon kagahapon, nasinati sa taga Burgos, Surigao del Norte ang magnitude 5.3 nga linog. 10 kilometers ang depth niini og tectonic ang origin. Nabati sab ang intensity 3 sa Surigao City ug Rosario sa Agusan del Sur. Wala kunoy laumang danyos apan posible kunong dunapay aftershocks. Bihangyo ang mga doktor sa Davao City nga ibutang sa mas striktong quarantine status ng Dakbayan bunga sa kadaghang kaso sa COVID-19. Dugang detalye sa ta sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Gikumpirma sa City Health Office nga gi-forward na sa ilahang buhatan ang sulat sa asosasyon sa mga doktor sa Dakbayan sa Davao ngadto kang Mayor Inday Sara Duterte. Kini kalabot sa ilang hangyo nga ibalik sa enhanced community quarantine ang Dakbayan sa Davao. Sa ulahing ihap, anaa sa kapin 1,500 ka mga COVID active cases ang Davao City. Taas man ang recoveries nga nasa 75%. Apan dayag nga taas gihapon ang positivity rate sa syudad. Sumala ni Dr. Ashley Lopez, ang focal person sa COVID Task Force, nga nagsugod ang surge sa COVID cases sa Davao niadtong October 21 ug kini bunga sa clustering sama sa inuman session, parties, tapok-tapok ug uban pa. Sa kadaghang kaso, nanawagan na ang Medical Society sa mas striktong quarantine status sa syudad aron makontrola ang ihap sa positibong kaso. Sumala pa nga ginatimbang kini sa karon ilabi na nga duna kini economic implications. There are also economic implications and so palagi yan gina-announce ni President Duterte no na wala na kwarta ang gobyerno no. We have to sort out outside, we have to borrow money.
So probably I cannot speak in behalf of the mayor, no, but in my point of view, there are economic considerations that we should think about. Curfew ug 24-hour liquor ban ang pipila sa gipatumang pulisa aron makontrol ang pagsaka sa kaso. Apan sa padayong pagsaka sa ihap sa positive cases, gitumbok nga dugang rason mao ang pagpalapad sa contact tracing kung asa mas daghan na ang na-test ilabi na kadtong mga close contact sa positive. Gilaraw usab nga paaprubahan pa sa syudad ngadto sa IATF ang pagpailawom sa syudad ubos sa restricted LGU kung asa matugtan lamang makasulod ang dunay essential nga lakaw. Dugang himuon ang pagdugang og isolation facility, testing area ug pagpalapad pa sa bed capacity sa SPMC. Sa kasamtangan, ang syudad aduna na usay 5 accredited hospitals nga modawat og mga pasyenteng dunay COVID. Nadugang nato nga mga testing sites, no, here in Davao City. And aside from that, we'll be coming up with 3 community swabbing collection areas, no, which are strategically will be located at the one in Turil, one in Bunawan, and one in Kalinan. So that katong mga tawo nga na taga didto lagyo, no, so they will not be finding it hard enough to travel. Sa kabahin sa mga nagareklamo sa oras sa curfew, sumala sa COVID Task Force nga bisan og isa ka ang oras, musaka ra usab ang aktibidad sa mga tao. Nanawagan ang kagamhanan nga muhimo usab sa tagsa-tagsa nga responsibilidad sa pagsumpo sa COVID-19 pinaagi sa pagtuman sa health protocol. Text ang hapit na ang Disyembre o panahon sa mga parties na nawagan ang kagamhanan nga musakripisyo lang una sa paglikay sa pagtapok-tapok aron nga makalikay nga matakdan sa maong sakit. Tek. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio. Pipila ka mga balay ang naugdaw sa sunog sa lain-lain lugar sa Mindanao. Atong sayron na detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara, dili mobo sa napulo ka mga balay sa Cagayan de Oro City ug 7 sa General Santos City ang naugdaw human na nahitabo ang dakong sunog sa maong mga lugar. Paspas nga gilamoy sa kalayo ang dili moubos sa napulo ka mga panimalay sa Sitio Santo Niño, Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Human miulbo ang kalayo kaganinang udto. Ang mga residente nag-iyahin na lamang og hakot sa ilang mga gamit nga pwedeng masalbar. Butang nga daw wala na napatuman ang social distancing tungod sa pagdasok sa mga tawo. Naglisod sab ang kabombiruhan og sulod sa area tungod sa kapiot sa dalan. Busa hos na lamang nila ang ilang gidala pasulod aron mapatay ang kalayo. Grabing kagool sa mga residente kansang balay nga gipundar sulod sa pila ka tuig kalit lang na abo. Tapos minsan yung mga padayon, naginakutay. Wala namin kabalo kay natin lang cluster sila ang ulo. Ginaganay mo. Ginaganay namin nagpurot yung po. Siyempre yung unang inabutan sila pakikita ang mga bata. Wala hinoy natalang missing o casualty sa sunog nga miabot sa ikatulong alarma. Padayon pang investigasyon sa otoridad sa tinubdan sa sunog ug kantidad sa damyos niini. Wala pa bud may kuan sir initial gud kung sa kay hinungdan no. Lain pa sulbidad nga nagluto kay paniudto man pero wala pa gid na wala pa zero pa gid ang atong details ito kay kamulog. Pangita pa gid natutong hinungdan usa sa dapit na himutang. Tungod lang sa napasagdang gicharge nga flashlight, nasunog ang 7 ka balay sa Purok Kabuay, Barangay Sinawal, General Santos City. Daling nakaresponde ang kabombiruhan apan tungod sa kapaspas sa pagdako sa kalayo. Walay nasalbang gamit ang mga biktima. Wala hinoy casualty sa insidente apan nanawagan og tabang ang mga apektado tungod tapot lawas lang ang ilang nadala. Sara, base sa ulahing impormasyon nga atong nadawat gikan sa Bureau of Fire Protection Cagayan de Oro, 9 ka mga balay ang totally damaged, 1 ka balay ang partially damaged, moabot sa kapin kun kulang 300,000 ang damyos atol sa sunog og aduna sab 2 ka mga residente ang nasamdan, hinuon natagaan na sila og medical nga atensyon. Sara. Okay, daghang salamat Cyril Chavez. Gatusan ka mga kapuso nato sa 2 ka barangay sa Mindanao nakabinipisyo sa gipaygayong Kapuso Barangayan on Wheels. Ano ang detalye? Gibisita sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang gamay nga balay sa 84 anyos nga si Lola Nicolasa Bare sa Barangay Mulugan, El Salvador City. Gaagad lang kuno siya sa tabang gikan siyang mga anak aron makakaon. Tungod siyang edad, dili na siya tugutang mugawas. Busa,
Personal na lang nga gitunol ang food pack kang Lola Bare gikan sa inyong kapusong istasyon. Magpasalamat yung ko kay nakadawat o grasya. Nga kamong tanan nagtrabaho katagaan mo sa kabaskog sa lawas. Naway kabilingkan. Kalipay sab ang gibati sa 120 ka mga pamilya nga usa-usang gitagaan og relief food packs atol sa Kapuso, Barangay on Wheels. Oh, nakatabang yun. Salamat yun kay nga nakatabang mo sa among ka. Wala yun ni. Salamat nga na ayuda gamay. Oh. Ako di katabang ng pobre. Tungod sa pandemya, kaning mga gihatag nga mga ayuda, so dako na kay ni og katabang na sa ilang pambalay. Gisunod sab ang tanang health protocols o gidisinfect ang lugar kung asa gipahigay ng distribution aron masigurong malikay sa COVID-19. Samtang sa Barangay Kabantian, Davao City, among naila-ila ang 70 anyos nga panday nga si Celestino Gastar. Tungod sa pandemya, dili na siya pwedeng magtrabaho tungod siyang edad ug ang asawa usab niini walay pangita. Nagpuyo lang usab sila uban sa ilang mga apo. Busa labihan ang iyang kalipay sa nadawat kahinabang gikan sa GMA Regional TV 1 Mindanao pinagi sa Kapuso, Barangay on Wheels. Dako kay nagikatabang sa mua sa GMA sa pangadlaw-adlaw namo na makaunsa nami ana. Lakip usab si Lea Caracalyas sa 120 ka mga benepisyaryo nga nakadawat og food packs gikan sa inyong kapusong istasyon. Daghang salamat sa GMA Kapuso sa pangatag karong buntaga diri sa Barangay Kabantian. Gisiguro usab ang pagdisinfect sa barangay gym aron masigurong luwas gikan sa COVID-19 ang mga benepisyaryo. Espesyal among food packs, sanglit, mismong inyong mga kapuso sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang miandam niini nga aduna pay kalakip nga inspirational message isip paghatag og paglaom ngadto sa ato mga kapuso. Kabahin gyapon kini sa ka-70 anibersaryo sa inyong kapusong istasyon, tubong nga matabangan ang mga apektado sa pandemya. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Gidakop sa otoridad ang veteranong broadcaster nga si June Digamon dinhi sa Davao City. Sa pakigkoordinar sa kapulisan sa Digo City, Santa Cruz, Talomo ug City Special Operations Group sa Davao, giaresto sa CIDG Davao del Sur si Digamon alas 12:30 karong adlaw. Pinasikan sa warrant of arrest sa kasong cyber libel nga giisyu ni Judge Marivic Trabajo Daray sa RTC 11 Branch 18 sa Digo City. Giaresto si Digamon gawas sa iyang gitrabaho ang radio station sa Ulas, Davao City kung asa siya usabang station manager. Sumala sa CIDG, gifile sa Gonzales Maranan Hospital ang kasong cyber libel. Batok ang Digamon tungod sa matod pa libelous nga komentaryo niini atol sa iyang radio program kalabot sa isyu nga gikalambigitan sa mga ospital base sa nagpatabang sa ilang stasyon. Kinsa miingon nga dili kuno pagawsong sa ospital ang pasyente, gumikan kulang ang bayad. Nakapiyansa gilayon si Digamon sa kantidad nga 10,000 pesos o gibuhian na. Wala pa siya pahayag, labot niini. I-serve ang warrant of arrest na gibaba gikan kay Paribig Trabajo Daray, presiding judge of Branch 80, Digo City, Davao del Sur. Sa kaso na cyber libel against kay June Digamon and Edward Phil G. Baranda. So na-information na si June Digamon nag-opisina sa Pulas, so ato kaning gituan sa maong opisina o ato gi-serve ang warrant of arrest. Kapin 52.7 million katao na nakasakit og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Samtang sobra 404,000 na ang dunay COVID-19 sa Pilipinas ug sa Mindanao lapas 25,600 na ang nataptan og COVID-19. Misaka na sa 52,753,000 katao ang naigo og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Anaasab sa sobra 34,159,000 ang recoveries ug kapin 1,293,000 ang namatay. Samtang mitala og 1,902 ka bag-ong COVID case sa Pilipinas karong adlaw. Busa miabot na sa 404,713 ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19 sa nasod. Doon na say 362,903 nga naka-recover ug 7,752 ang namatay.
Ug sa Mindanao, ana sa 25,668 ang adunay COVID-19, samtang 18,745 ang nakarecover na ug 893 ang namatay. Usa ka buntis ang nagpositibo sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi niining report. Usa ka 9-day-old baby girl nga taga Bunawan, Davao City ang nalakip sa 121 kabagong nagpositibo sa COVID-19 niadtong Miyerkules. Asymptomatic ang baby. Samtang nanguna na sab ang Davao City sa dunay pinakadaghang kaso sa COVID-19 sa nasod nga natala kagahapon sa DOH nga anaa sa 214. Misa ka na sa 4,901 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City, 3,091 ang recoveries ug 205 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 30 anyos nga buntis nga taga Barangay Patag ang nalakip sa 21 ka nagpositibo sa COVID-19. 4 possible admission kini ug adunay napulo ka direct contact. Ana-ana sa 2010 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. 1,305 ang nakarecover ug 80 ang namatay. Sa General Santos City, giusab na ang curfew hour sa syudad ngadto na sa alas 12 sa tungang gabi hangtod alas 4 sa kadlawon, nga kaniadto sugod alas 10 sa gabi hangtod alas 4 sa kadlawon. Samtang tulo ka frontliner ang nalakip sa napulo ka bag-ong nagpositibo sa COVID-19. Usa ka 34 anyos nga babaeng nurse, 23 anyos nga babaeng medical technologist ug usa ka 59 anyos nga babaeng volunteer frontliner. Duna na 953 ka total confirmed COVID-19 cases sa Gensan. 178 ang active cases. 738 ang nakarecover ug 37 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Sa General Santos City, mga tricycle driver gihatagan og libreng paniudto sa lokal nga kagamhanan. Naglinya sa Oval Plaza ang gatusan ka mga tricycle driver sa Gensan alang sa libreng paniudto nga gidalit sa LGU, kaabag ang pipila ka private companies ug ang kooperatiba sa bagsakan laray vendors. Mismo ang First Lady sa syudad ang nangunay sa pagmando sa drive-thru paniudto kung asa usa ka plato nga dunay kanon ug sudan ang ihatag sa matag tricycle driver. Mapasalamaton gayud ang mga driver sa maong gasa, maay na lang kuno makadaginot sa gasto sa pagkaon bisan kaisa lang karong semanaha. Samtang sa Zamboanga City, libuan ka mga tricycle driver usab ang nahatagan og manok sa usa ka pribadong kumpanya sa syudad. Tungod sa oversupply sa manok sa Zamboanga City ug Region 9, kapin usa ka libo ka tricycle driver ang nakadawat og tag-usa ka kabuok nga manok. Mapasalamaton ang grupo sa mga tricycle driver sa syudad nga ilabihan sab nga apektado sa pandemya. Ang pagpaghatag og manok sa mga pribadong kumpanya kabahin silang social responsibility nga Feed the Hungry program. Nanghatag sa sila og manok sa San Ramon nga Prison and Penal Colony, Orphanage House sa St. Francis ug pipila ka mga residente sa Santa Cruz. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kapulisan sa Davao City nagpahimangno nga bawal ang pagdula og billiards. Gani pipila na ang nadakpang malapason. Ani ang report. Ilalom sa Executive Order No. 57 sa City Government of Davao, apel sa gidili ang mga dulang nga darts, billiards o contact sports. Busa, subling nagpahimang ng otoridad nga likayan una kini. Namatikdan kuno sa kapulisan nga daghan gyapon ang gadula og billiards, busa pipila usab ang nadakpan. Pero wala ka man gitugutan nga mga ingana nga mga activity na pwede pahigayon. So walang kung madakpan sila, malapason sila, mapasakaan gihapon sila og reklamo. Dunay mga nasampulan sa Goldland Subdivision sa Bagong Galiera, di inaktuang nagsugal ug wala na usab natuman ang social distancing. Pero ang ubang billiard hall sa Davao City, napugos na lang sa pagpanirado sa ilang negosyo tungod sa maong kamanduan. Nasakripisyo man ang negosyo, mas maayo na lang kuno kini aron malikay sa COVID-19. Katusog yun sa pag lockdown, March pa.
aron dili madakpan. Nagpahinumdum ang mga otoridad nga likayan una ang mga gibawal nga sports karong pandemya. So kung imong pagawas mo dula ka mo lag-lag lang ka mo sorry ka ginadili pa na siya sa pagkakaroon. So kung madakpan ka ilabi na maigo ka sa curfew matubang jud ka og appropriate nga charges. Kauban sa Melchor Awing sa kamera, ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Pipila sa kababayan sa General Santos City ang mihimo og pinasahing Christmas Belen. Mao kini ang Christmas Belen nga ginama sa grupo sa kababayan sa Barangay Mabuhay, General Santos City. Corn husk o panit sa mais ang ilang gigamit aron mabuo ang Christmas Belen nga ilang himong dekorasyon sa ilang purok karong Kapaskuhan. Ang ilang pagpaningkamot aron matindog ang Belen nagsimbolo kuno nga luyo sa pandemya, do nagihapoy paglaom nga makabangon gikan sa pagkalugmok sa kalisod kung mosalig sa Ginoo ug magtinabangay. Mga kapuso, 42 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way po sa among pagkatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po ulay sa madagkong balita sa dagadayng rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pagguwan kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!